sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Sa presensya mo, sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo Diyos, sa presensya mo Diyos, ako nagtinguha. Labaw sa gipangandoy, labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo Diyos, sa presensya mo Diyos, ako nagtinguha. Ako nagtinguha. Ako nagtinguha. Maayong adlaw sa tanan, ako nagalamog nagaampo nga naamo karon sa maayong kahimtang. Sa dili pa ta mo adto sa unahan, mangayo sa tao giya lamdag sa Ginoo. Magampo ta. Ginoo, salamat ning panahon ni mo gitugot nga diin lain na sad nga adlaw higayon nga makatuon na pud kami sa imong mga pulong. Salamat o Dios, padayon ka magapamuhat tugot imong balang espiritu Ginoo nga magapanlihok sa matag dalong ganug kasing-kasing padungog sa imong mensahe karon. Panalangin niyan tanan amahan, dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Padayon ta sa ato ang series og karon na nata sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 25 hantod sa 37. Nagisgot kini og Good Samaritan, maayong Samarianhon. So ako ang pagbasahon og adto na may mga Biblia, palihog lang sa pagpakli or pagsunod sa ako ang pagbasa. Lucas kapitulo 10 bersikulo 25 hantod sa 37. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako madawat akong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. Si Hesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan? O giunsa man nimo kini pagsabot? Ang
Magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong unahuna, og higugmaa ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata og makadawat ka sa kinabuhi. 29, apan gusto sa magtutudlo sa balaod nga ilhon siya matarong busa nangutana pagayod siya kang Hesus. Kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Si Jesus mitubag. Mao ni ang istorya sa Good Samaritan. May usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himalatyon. Og nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana, sa pagkakita niya sa tawo nga gitulisan, milabay lamang siya agi sa pikas dalan. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita. Sa pagaduol niya, mitan-aw siya sa tawo ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana og nahiagi sa tawo nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Miduol siya kaniya og gibubuan niya glana og bino ang iya mga samad og gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop og gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan og didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan og mitugon. Atiman na siya og inigbalik nako dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Og si Jesus matapos pag-ingon, karon sa imong unahuna, kinsa man ining tulo ang nagpamatuod nga isig katawo sa gitulisan. Ang matutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus mingon, busa, lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Dios ang panalangin ng daan sa iyang mga pulong. Actually, sa akong pagtuon ani nga passage is daghan og mga ideas, daghan og mga kanang namugna nga title or theme sa ako ang hunahuna. Tungod kay kani siya familiar kay ni siya nga passage, apan bisan sa iyang ka-familiar is naghapon kita nga unsa may pasabot niini, unsa joy tinud-anay nga mensahe mahitungod nining Good Samaritan, maayong Samarianhon. So now daghan og kaning og maghisgot ta mahitungod sa argumento, question and answer portion is atong makita, maghisgot ta og kalawasan, atong makita, maghisgot ta og unsaon paghigugma sa Ginoo, og sa atong isig katawo is na dire makita, o daghan pang mga butang nga ato ang makita nini sa ato ang passage. Ug mao na ang samot nga nakahatag na ko og kalisod sa pagtuon nini nga ato ang mensahe. So now pagniaging kadlawon Lunes, kadlawon mga alas 2, naka-decide ko nga magtuon, magbasa, magbuhat ko og mga draft, magbuhat ko og mga bisang gagmay-gagmay lang nga mensahe, mga idea nga ako ang mahitungod sa ato ang passage karon. And then nag-ampo ko, Ginoo, gamita ko, giyahi ang akong nahuna ug ang akong kasing-kasing kung unsa man ang imong nga mensahe nga ipadayag para sa imong mga katawhan. And then sa kalit lang, kadlawon to siya, sa kalit lang sa gawas na ay kusog kayo nga tuktok o kanang syagit, bitaw, na kusog kayo nga tuktok niya, syagit. So akong giablihan ng pultahan nga kalma lang akong giablihan ng pultahan na nagtanaw ko sa may nahitabo nganong saba magani sila dire. And then kalit lang ang usa ka tawo ni syagit siya nga naay sunog. So dito nagtaranta na mga tao, nang mata ang mga tao kay naay sunog. And then duol ra kay ito siya sa balay nga akong gistihan. And then nakita na ko ang mga tao nga grabe nila ka panic, nagdinaganay, nagsyagitay, nagdala sa ilang mga butang, importante nga gamit, dalag mga bag
bisan unsa lang ilang nga gipangbuhat. So ako sab nagkuha sad ko sa ako ang gamit, and then importante nga gamit, mga documents, then dakog luggage, and then maoras sad ako ang gida, and then nikuyog rapod ko ngadto sa mga tao nga nagpanik, ni blend ra ko ngadto, and then para sa safety. And then to make the long story short is grasya sa Ginoo nga wala na abot ang sunog ngadto sa balay nga akong gistihan, and kanang dako kay siya nga testamento ba kung unsa ka maayo sa Ginoo tungod kay tulo na lang ka balay before ang balay sa akong ati nga in which ako ang giistihan. So now ako makita sa taliwala sa pagpanik, taliwala sa kanang kagubot, mga disturbance, labi na sa kayo nga grabe ka distraction, makita gapon ako nga ang Ginoo padayon nagapamuhat. Akong na-witness, ako ang nakita nga ang mga tao nagtinabangay sila usag-usa, nagtinabangay sila unsa man ang gikinahanglan, and then nakita nako na ay tiguwang elderly na siya, tiguwang nga ilang gisakwat para lang maadto sa safety. At na ako'y nakita nga kanang ang grabe ang crowd, grabe kay ang crowd na ay tig ana dito nga ari mo agi ayaw mo dira like ana ilang nagtinabangay ang mga tao nga akong nakita, bisan pag inana ang sitwasyon, inana ang kagubot, inana ang kapanik, inana ang maong panghitabo. And then usap pud ako nga sayran nga kining mga tawhan na is wala sila nasayod og si kinsa ni sila. Wala sila nasayod kung kinsa ni ilang gitabangan, wala sila nasayod kung unsa ni sila or asa ni sila or kinsa ni sila. Ang ilan lang nasayran nga silingan ni nila. Naa ni sila sa usa sa mga dapit. Mao na ang sigurado nga ako ang nasayran. Nga silingan sila og nanginahanglan og tabang, maong ilang gitabangan. Then naka-remind ko sa ako ang sa mensahe nga akong gitun-an. Murabag ang Ginoo miingon nako nga nakita nimo unsa ang nahitabo karon na kay illustration sa imo nga mensahe nga pagabuhaton. So now nining panahon na kini ang mensahe nga atong pagatun-an karon, ako ni siyang gitaytulan og kaning knowing our neighbors. Knowing our neighbors. So grabe ni ka dapat masahit na sa ato ang mga kinsa ang silingan. Dapat nindot na nga kanato ang masayran. Relevant kay siya karon nga panahon, og ako ni nakita dili lang kay nag-apply diri nako, kundi nag-apply usab ni sa matag-usa nato nga madungog sa mensahe karon. So now, sa ato nga passage, balik sa passage, sa ato ang passage nga Good Samaritan, appear lang ni siya nga ato lang ni makita nga nindot og kanang simple siya nga story nga mahitungod sa pagkamaayo og pagtinabangay, pagkabuutan na ginana. Inana siya nga istorya apan aduna pay lalom niya na pagsabot sa mao nga mensahe. So now kani nga message is gidesign ni matag-usa nato ato makita kung unsa ta ka sinful, kung unsa ta ka selfish. Sinful ta nga usahay makasala ta nga usahay makalimot ta unsa ang paghigugma ang Ginoo. Selfish ta, hakog ta, usahay makalimot ta sa ato ang silingan. Like inana ang passage nga ato ang makita diri. So now ang Good Samaritan is well known kay siya nga parable. Sa pagkatinuod lang daghan og mga hospitals nga gi-rename kanang after this nga Samaritan, na Samaritan Hospital, na apoy mga kumpanya, na ay mga charities, na even mga churches nga ilangan sa churches is the Good Samaritan. Like na ang ilahang paggamit na nga word nga Samaritan, og nahimo na siya nga idiom nga grabe ka ng unusual nga kindness bitaw, pagkamaayo, pagkabuotan og extraordinary nga paghatag og care ngadto sa mga tawo nga hurting, na kasakitan, na mga problema ngadto sa mga tawo nga sa mga inana. So now,
Apan ang kini nga parable popular siya, grabe niya kasikat. Apan dili siya kanunay nga nasabtan sa tinud-anay niya nga mensahe. So now, adunay upat ka butang atong pagatun-an karon, atong pagatan-awon. Naani mga question og ang response. So, atong tan-awon upat ka butang og gi-divide din akong kaduha. Ang first to kay mao ni ang lawyer's question. Mao ni ang question sa usa ka magtutulo sa balaod, ang lawyer. Ang ikaduha, ang sunod nga half is mao ni ang response. Lord response ni Ginoong Hesus. So now, una, lawyer, mo niya ang pangutana sa lawyer. Sa versikulo 25, nagingon, unya, miduo lang usa ka magtutudlo sa balaod, ang lawyer, aron pagsulay kang Hesus, nangutana siya, mo niya ang una, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton, aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. So, unsa ang mao niya ang pangutana, unsa ang iyang buhaton aron madawat niya ang kinabuhing dayon. Ang kaning nga lawyer o atong nasayran is iyang gitrip, iha lang gisulayan si Ginoong Hesus. Kung unsa siguro ang tubag ni Ginoong Hesus og nagwonder siya nga unsa iyang pagabuhaton aron makuha niya or iyang makamit ang kaning gitawag natong eternal life, or basically ang pagpangutana niya unsa akong buhaton aron ako malangit, lagi na ang punto sa iyang pangutana. Atong hinumduman nga ang kaning inheritance or iyang nga pangutana, iyang inheritance, iyang pagabuhaton is dili kinahanglan nga work kanang siya ang mag-work, kundi ang kaning inheritance is gift ni siya. Ang salvation is gift ni siya, inherit ni siya. Mo na ang usa sa mga problema ang atong makita diri sa usa ka magtutulo sa balaod. Sa bersikulo 26, nitubag mo niyang gitubag ni Ginoong Hesus. Unsa may giingon sa kasulatan, sa giingon sa Biblia, sa giingon sa law or scripture. O giunsa man nimo kini pagsabot. So now, ang atong makita diri nga si Jesucristo gigamit niya ang Bible, ingon nga foundation, ingon nga authority sa mao nga pagtubag. Unsa may gingon sa kasulatan? Unsa may gingon sa law or Torah or Pentateuch? Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, kanang 5. So now, gitubag ang tao sa bersikulo 27 og sakto iyang pagtubag, iyang gisite ang iyang nagkuha siya sa iyang tubag base sa balaod sa kasulatan. Nagkuha siya sa Deuteronomy 6:5 o sa Leviticus 19:18 in which the same ni sa passage sa bersikulo 27 nga nag-ingon, higugma ang imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna, ug higugmaa ang imong isigataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. So sakto ang pagtubag sa mao nga lawyer or balaod og mao nagi-affirm na ni Ginoong Jesucristo. Niya na si Ginoong Jesucristo, sakto kana mao nagingon sa bersikulo 28. Husto ang imong tubag na si Ginoong Jesucristo. Og ato nang tan-awon 28, husto ang imong tubag, buhata ka na og makadawat ka sa kinabuhi. Buhata ka na og makadawat ka sa kinabuhi. So now, ang kanang pag-ingon ni Ginoong Jesucristo nga husto ka na, mao na ang gitawag nato og sa Greek pa orthos. Gitawag na siya orthos. Meaning dira ta nagkuha og kanang gitawag nato orthodoxy. Ang orthodoxy is kanang correct or sakto nga belief imong gituohan, in which mao ang problema sa lawyer, magtulo sa balaod, gana sakto man imong gitubag, sakto imong gituohan. Apan buhata kini aron makadawat ka. Ang kanang buhata kani dudis mao na gitawag natog orthopraxy. Ang kato orthodoxy sakto nga gituohan. Ang kaning orthopraxy is naghisgot ni og nagcenter ni nga sakto ang gibuhat. Kato pagtuo gituohan kani gibuhat, sakto nga gibuhat. Kung unsa imong sakto nga gituohan, kana po imong sakto nga gibuhat. Buhatan ni og makadawat ka.
So orthodoxy o orthopraxy. So now, atong makita si Ginoong Hesus nag-advocate ba siya sa kaning gitawag natog work-based nga theology? Wala. Ang pagpasabot ni Ginoong Hesukristo dire nga kung magamit ka og balaod, kung magamit ka sa balaod, siguro nga imuha na nga ma-perfect. Higugmaon nimo ang Ginoo sa tibok sa tanang segundo, sa tanang oras, sa tanang adlaw, sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag, sa tibok nimong kusog, sa tibok nimong hunahuna. Sukad nga nataw ka hantod nga ikaw mamatay. So inana ang pagpasabot kung magbase sa law. So magbase sa kasulatan, magbase sa balaod. So now si Ginoong Hesukristo is wala siya nagpasabot og kaluwasan, salvation by works. Hinuon atong makita og masayran nga gi-affirm noon nga magkinahanglan ta og pagtuo. Dira ang tungod kay tanan taon full shirt, dili niya matuman tanan ang naa sa balaod. Mas na-affirm hinuon na nga manginahanglan ta og Ginoo, manginahanglan ta og pagtuo diha sa Ginoo. So now kini nga tawo is gi-expose ni Ginoong Hesukristo pero sa hinigugma nga paagi dili ingon nga gisalikway or giunsa sa higugma nga paagi. And sometimes sa ato sa mga kinabuhi confront ta sa Ginoo sa unsa ang kamatuoran nga abi nato og sakto na ta. Ang Ginoo is kind siya o gracious nga mag-extend sa iya nga kung kinsa siya, mag-extend ang kamatuoran in which ato ang ma-realize nga sayop data og manginahanglan ta og mag-repent, manginahanglan ta og nga mag-depend pagtuo diya na kaniya aron maka-move forward ta, move along. So now ang kaning word nga do this or buhata kini meaning pagpasabutan ni to keep kanang doing forever ba hangkarang hangtod meaning constantly o kanang padayon continuous nga pagabuhaton. Kini nagpasabot nga nag-enclose nga higugmaa ang imuhang isigkataw or imuhang silingan perfectly all the time. Mao na ang standard nga gihatag sa Ginoo. And as human as we are, ingon nga kita tao is imposible kayo siya nga hatuang ng matuman. Mao nang nanginahanglan ta og grasya sa Ginoo. Nagingon diri Santiago 2:10 kaya ang naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod nakalapas sa tanan. Sa Galatia 3:24 busa ang balaod maoy nagdumala kanato hangtod sa pag-abot ni Kristo aron isipon kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. So klaro kayo ang pulong sa Ginoo, ang scripture, ang kasulatan nga nagingon, naginahanglan ta og pagtuo diha ni Ginoong Hesukristo. Dili ang maayong buhat or dili ang atua nga buhat nga maka-inherit ta, nga makaadto ta sa gingharian sa Ginoo, nga makabaton ta og kinabuhi, kundi pinaagi sa pagbaton og pagtuo diha ni Hesukristo. Ikaduha nga pangatana, niya na ang kaning sa bersikulo 29, niya na ang lawyer, ang balaod, bersikulo 29. Ako magbasahon, apan gusto sa magtutudlo nga ilhon siyang matarong na atong masayran din. Busa nangutana pagayod siya kang Hesus. Kinsa ba di ay ang akong isigataw? O lain nga translation, kinsa man ang ako ang silingan? O is my neighbor? So girespond siguro sa pagrespond din ng Hesukristo ani is nagmahay siguro ni ang kaning magbuhat sa balaod o magtutudlo sa balaod nga anong nangutana man ko ato niya nga pangbata man nga pangutana sayon man kay nang apantana like inana nga punto. And then ato makita nga dili ta makakip sa balaod nga perfectly kung unsa man ato nga buhaton. So in verse 29 ato nasayran kinsa man nangutana ang katong magtutulo sa balaod, kinsa man ang ako ang isikataw, kinsa man ang ako ang silingan. So now, itong makita nga defend gihapon sa tao sa magtutulo sa balaod sa lawyer, gidefend gihapon iyang kaugalingon nga
sa pag-define sa neighbor, kung unsa yung pag-define sa neighbor, at least basig masayop si Ginoong Hesus, like inana niya pagsulti. So now sa Jews, sa ato nga context, sa Jew nga paagi, is ang interpret nila sa neighbor is kato mga tao nga duol nila, kada og fellow nga neighbor, nga fellow nga Jews, is mao lang gitawag nga neighbor. Dili Samaritan, dili mga Gentile, kundi mga neighbor. Apan nagingon sa Leviticus 19:34 nga ang Torah or ang kaning law or ang balaod gi-extend ang mga kaning neighbor even ngadto sa mga strangers. So now ato makita nga kani nga tao is gusto niya magbuhat bitaw og kanang circle nga diin kanira nga scope ang buhaton. Okay ra ko diri, matawag na ko og maayo tungod kay nagbuhat man ko ani nga scope, bahala na tong uban, bahala na tong dili na ko kalahi, bahala na tong lahi sa ako ang circle. Basta kay kini nga circle nagbuhat ko, matarong nako. Like murag ginana ang pagkasulti sa kani nga lawyer. Og mao ni ang gi-respond ni Ginoong Jesucristo sa bersikulo 30 hangtod sa 35. Mao ni ang kaning Good Samaritan. Og ato ang nga ato lang mubuo ng istorya na usa ka tawo, and then gituli siya, gihubuan siya, gikulata siya, and then gibilin siya sa kilid karsada ang usa ka tawo. Mao na ang story sa Good Samaritan. And then una na niagi nga pare, na priest. Ang priest kay nakakita siya sa tawo apan niari siya sa lain nga agyanan. Ikaduha na ay Levi or Levites. Nakita siya sa tao, apan niari siya sa laing agyanan. Apan kini ikatulo is na kaning Samarianhon, ang Good Samaritan, dili nila kalahi, dili nila gitawag og kanang neighbor, dili masulod sa ilang scope sa neighbor. Apan ang kaning Samaritan is mao hinuoy nagpakita, dili part sa ilang circle. Mao noy nagpakita kung unsa ang tinuod nga gitawag natog silingan or gitawag natog isig ka tawo, paghatag pahigugma or pagtabang sa isig ka tawo. So now sometimes atong hunaon nga ingon nga kita ba og ato nang ibutang sa atong kagalingon, sometimes kanang atong makita nga dili lang ko moadto sa church ay kay na ako'y pagabuhaton nga mas importante pa or mas dako pa ni, mas greater pa ni nga obligasyon kaysa moadto ko sa church, or moadto mudong ta sa church apan gibilin nato ang mga anak, gibilin nato ato ang mga minahal sa kinabuhi, wala galita ka naka-invite sa ato mga silingan o ato mga higala. Sa kanang nga paagi is ato ang gibiyaan sila sa karsada spiritually nga half dead sama sa usa ka tawo nga gitulasan, dying sila nga wala na sayod, wala na gatuo, wala na sayod ni Ginoong Jesucristo. So now, sa kaning nga parable, ang Good Samaritan is maoy nagpakita kung unsa ang isig ka tawo, kung unsa ang kaning gitawag natog neighbor. So now, mo ni ang response sa Ginoo. Kaduha mo ni ang response sa Ginoo para sa mga believer o unbeliever. Sa mga believer, kato mo to'y lawyer's question, kani Lord's response sa Ginoo pod duha, unbelievers o believer. Believer sa bersikulo 37 hangtod 36 og 37 ato ang mabasa, ug si Jesus mitapos pagingon, karon sa imong unahuna kinsa man ang niining tulo ang nagpamatuod nga isig ka tawo sa gitulisan. Ang matutudlo sa balaod mitubag naluoy kaniya, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus mingon, busa, lakaw o buhata ang sama sa iyang gibuhat. O gatong balikan ang kaning pangutana, kinsa ang ako ang neighbor para sa mga believers. Pangutana to para sa mga magtotoo, para sa mga Kristohano nga nagtuo ni Ginoong Jesucristo. Kinsa man kining atong silingan, kining atong isig ka tawo. Instead nga kana atong ipangutana, atong pangutan-on ang atong kagalingon. Sama ba ko sa usa ka silingan nga maayo bisan pangadto sa ako mga kaaway?
Lagi na nga pangutana nga maghatag ta og emphasis dili lang kay kung kinsa ang atong silingan, kundi kita silingan ba ta, matawag ba tag silingan para ngadto sa uban. Like na nga pagabuhat ato ang pagsabot. So ato makita diri nga ang neighbor inanginahanglan og tabang. Then ikaw ug ako Kristohanon, is mo ni ang ato ang call. Dili magmatter kung kinsa na og unsa ang klase nga tao. Dili magmatter na siya nga dato, pobre, itom, puti, kanang Asian, Middle Eastern, Muslim, Hindu, atheist. Dili magmatter og bisan unsa, bisan pag kanang bigar or kanang naay cancer victim, na AIDS patient, nga jobless nga mga tao, dili magmatter bisan kinsa. Ikaw ug ako, dako kay na nga call ingon nga mga believer, mga Kristohanon. Nga ato nga i-portray kung unsa ang tinud-anay, pahigog mo o pagpakita, pagtabang ngadto sa isig tao or ngadto sa ato nga silingan. Ikaduha, for unbelievers, ang question nga, unsa may akong buhaton para ako makabaton og kinabuhi? Mo na ang question sa katong nga lawyer. So now, mo na ang pinaka-importante nga question sa tibuok kalibutan nga sa tanang tao. Mo na ang pinaka-importante. Sa mga pagabuhaton aron basically aron ikaw malangit. So simple nga paagi mo na ang primary purpose usab sa mao nga ato ang passage, mao ato nga parable karon. Dili na to i-trick si Ginoong Hesus nga justify atong kaugalingon nga maayo na ta. Hinuon ato ang batunan ang pagtuo diha ni Ginoong Hesukristo, pagsalig diha ni Ginoong Hesukristo. Ug atong hunahon nga sama ta sa tawo nga gitulisan og walay mabuhat sa iyang kaugalingon. Dili makaluwas sa iyang kaugalingon kun dili na ginahanglan og tabang sa Ginoo. Imposible kayo nga magkinabuhi ta nga subay sa balaod, subay sa standard sa Ginoo, dapat perfect imong kinabuhi. So kasi mong pagkatao hangtod nga ikaw mamatay dapat wala kay sala. Imposible ka na siya para sa atong matag usa karon. Ang posible lang is adunay usa ka tawo nga gibayran na ng daan ibabaw sa krus. Ang ato lang pagabuhaton sa atong mga higala nga wala kadawat ni Ginoong Jesucristo sa atong tuuhan nga naa ang Ginoo. Dawaton na siya sa atong kasing-kasing ingon nga Lord and Savior sa atong kinabuhi. Maabot ang katapusan nga mga adlaw. Dili lang kay puno ang atong nahuna, nasayod ta kung unsa ang right answer. Daghan tag mga ideya, daghan tag mga nasayran mahitungod sa Biblia nga makahatag ta og right answer. Sakto nga tubag sama sa lawyer. Sakto yang nga tubag. Wala siya nagbuhat. Nagingon si Ginoong Hesukristo nga nagingon diri nga ang kinabuhi kung follow ta og balaod dapat perfect og dili kinahanglan nga nasayod ka na kay right answer na sa imong nahuna og nasayod ka kung unsa ang sakto nga pagtubag, dili lang kay sakto nga answer, sakto nga tubag, kundi imo sang gisulti kung unsa ang sakto. Hinuon ato ang batonan og atong ikinabuhi ang sakto nga ato ang nasayran og sakto nga ato ang gibuhat. So inana ang mensahe karon nga sama kita tanan. At muram siya ang gospel, ang kaning the Good Samaritan. Ako na-end sa story ug akong iparallel sa human race. So now, sama sa kaning Good Samaritan, kita usab ang katawhan naglakaw usab ta sama sa tao, nag-travel siya gikan sa Jerusalem padung ngadto sa Jericho. Then ang Jerusalem atong nasayod ta nga ang Jerusalem is dira ta maghalad, basically dira maghalad, dira kanang may burnt offering. So
Inana ang ato nga hulagway sa Jerusalem. Then palayo siya sa kana nga dapit. Mura siya templo, then palayo siya sa templo. So inana usab ang kitang tanan, ang human race, nga gikan sa Eden, palayo ta, gikan sa presensya sa Ginoo. Din sa atong pag-travel, sa atong paglakaw, kalit naabot si Satanas o gihatang gitulis, gihubuan ta sa pagkamatarong, gitangtang ang atong dignidad. O wala tay o gibilin ta nga himalatyon, walay connection, kilid sa dalan, samdan, hubo, makaluluoy. O walay lain nga good Samaritan nga niabot, nga nibabag, nga nitabang, kundi mao si Ginoong Jesucristo. Ikaw ug ako, walay mabuhat, nasa kilid sa kalsada, samdan, hubo, grabe makaluluoy, walay paglaom, walay mabuhat sa iyang ako galingon. Apan naa ang grasya sa Ginoo, na ang good Samaritan mao si Jesucristo. Nga andam sa pagtabang, andam sa paggunit, pagbarog, tambalan ang imong mga samad. Giangkon na ni Ginoong Jesucristo ang mga samad, mong kaulaw tungod kay ikaw hubo, giangkon na Ginoong Jesucristo ibabaw sa krus. Kung ato siyang tuuhan ug dawaton, ingon nga Ginoo personal sa ato ang kinabuhi. Magampo ta. Ginoo, salamat ni imong mga mensahe nga nag-remind ka namo. Nga instead dili makita amahan nga kami matarong tungod kay sa among gibuhat, apan hinuon amo ang makita o Dios nga wala kami mabuhat kung wala ka, Lord. Salamat o Dios, padayon Ginoo nga ikaw pasinati sa matag-usa kinabuhi, matag-usa kasing-kasing. Dapat magdepende kami kanimo. Dapat mapadayon kami connect diha kanimo. Salamat o Dios sa pag-extend sa imong pahigugma, pag-extend sa kaluwasan amahan. Nga diin wala kami mabuhat, apan tungod sa imong pagkamaayo, pahigugma, grasya ug kaluoy. Imo kaming gitabangan, gibuligan ang among mga samad, gisininaan sa among kauwaw. Salamat o Dios nga anaa ka sa pagtambal sa matag sakit, espirituhanon nga sakit sa matag usa ka namo. Padayon ka o Dios nga among pasalamatan ug daygon ka sa walay katapusan. Sa nga Jesus, amen. O amen. Join our regular Bible study groups on Tuesdays and Sundays, 8 to 9 p.m. as well as a time of fellowship and encouragement with fellow believers. Let's gather for our next prayer meeting on September 26th. Don't forget to join our next Couples Fellowship on September 27th. Our next Bible Foundations class will be on October 11th and 18th at 1:30 p.m. Let's help each other grow in faith. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Thank you to those who have helped make the Barilli renovation a reality. Here's some updates shared by Pastor Hans. We've currently raised around 62% of the target $50,000 amount. The fundraising is still ongoing to complete the project. Let's finish this together as one church family. We are in need of helping hands for our upcoming TLCC Kids Fun Day happening on November 8th. Help by giving your time, sharing your blessings, or partnering with us. Contact Sister Steph Wong for details. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.